Your time start. Hello. Happy Sabbath mga kaigsunan! Sa dili ba ko magsugod, gusto kong mangutana sa inyong tanan. What if? What if duna na lang tay pulo ka oras sa atong kinabuhi? Unsa ang atong buhaton sa nahibiling pulo ka oras? Ha? Unsa atong buhaton mga kaigsunan? Ang pangutana, kinsa ang una nato nga i-prioritize? Dunay usa ka magtutudlo nga misulod sa eskwelahan. Nagdala siya og jar ug gibutang niya atubangan sa mga estudyante. Iya kining gibutngan og dagko nga bato. Ug iyang gipuno. Nangutana siya sa mga estudyante, "Puno na ba ang jar?" Miyo na mga estudyante, "Puno na sir." Ug dayon mikuha ang magtutudlo og gagmay nga bato. Iyang gisulod sa jar. Iyang giuyog-uyog ang jar hangtod nga ang gagmay bato misulod sa bakati nga part sa jar. Ug nangutan niya sa pag-usab, "Puno na ba ang jar?" Mingon na mas estudyante, galibog ang mas estudyante. Unsa ka ang buti pasabot ni sir? Pero ningon sila, "Oh, puno na sir." Sa makatuloy gayon mikuha ang magtutudlo og balas. Iyang gisulod sa jar. Ug napuno ang jar. Sa makatulong gayon nangutan na siya, "Puno na ba ang jar?" Ningon mas estudyante, "Dili pa sir, napadugay kay ibutang." Sa makaupat, nagkuha siya og tubig, iyang gibutang sa jar. Ug dito siya niingon nga karon puno na jud ang jar. Ang magtutudlo mingon, kini nga jar nagsimbolo sa atong kinabuhi. Ang mga dagkong bato nagsimbolo sa Ginoo, sa atong pamilya, sa atong church members, sa atong friends, nga bisan mawala man ang tanan sa atong kinabuhi, kani sila mao ang magpabilin. Ang mga gagmayng bato nagsimbolo sa ubang butang sa atong kinabuhi. Ang atong trabaho, ang atong balay, ang atong sakyanan. Ang balas nagrepresenta sa small stuff sa atong kinabuhi. Ang atong cellphone, atong relo, atong mga salina. Kung iyang giunag butang ang balas sa maong jar, wala na'y arang mabutngan sa mga dagkong bato. Ingana usab sa kinabuhi mga igsuunan. Kung atong giuna ang mga kalibutanong butang, basin malimot unya ta, sa labaw makagagahom nga mo'y tag-iya sa butang. Atong siguraduhon mga igsuunan nga giuna nato pagbutang ang mga dagkong bato sa atong kinabuhi. Tungod kay ang nagagmayng bato musunod ra na sila. Unsay giingon sa Biblia sa Mateo 6:33? "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Ug dayon na estudyante nga nangutana, "Sir, ag tubig sir. Unsa man to siya sa atong kinabuhi?" Ana magtutol, pakapin na to siya. Buti pasabot nga bisan unsa ka puno sa atong kinabuhi, dungaga na sa Ginoo mga kaigsunan. Mao na ang mga blessings nga maabot og kalit sa atong kinabuhi. Anay upat ka punto magsunan nga gusto nako pasantop sa matag usa ka nato. Una, prioritize the big things in your life. I-prioritize ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan. I-prioritize ang Ginoo nga mo'y hinungdan nang mold sa imuha nga aniya kakaron naminaw sa pulong sa Ginoo. Amen ba mga kaigsunan? Ikadua, don't let the small stuff take over. Ayaw itugot mga igsunan nga tungod ang mga kalibutanon nga butang muna'y makaguba sa relasyon nimo diha sa Ginoo. Ang ikatulo, quality versus quantity. Piliya ang quantity kaysa sa quality. Piliya ang mga butang nga naghatag og dakong value sa imong kinabuhi. Ug ang ikaupat, mindful living. Pag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Matag plano, matag desisyon nga atong pagabuhaton, atong hinumduman kanunay ang Ginoo. Ang atong kinabuhi maigsunan sama sa usa ka jar. Dako kaayo ni og masudlan, pero kung giuna nato pagbutang ang balas, dili kumpleto ang atong kinabuhi. Kung gusto ka nga magmalipayon, successful matag adlaw, makaangkon sa eternity, unaha ang Ginoo sa imong kinabuhi. God bless us all.